Brad Giancarlo Badinas. Pakigisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko mga igsoon. Magtuki na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Hinaot nga naamo sa kapiskay sa panglawas. Doon na kamo mga pangutana mahitungod sa pagtulunan sa Katoliko, mahimo kamo maka salmot pinagi sa mga comment, no? I-type lang inyong mga pangutana ug ato kanang tubagon mga igsoon base gyud sa nakasulat, no? Base gyud sa nakasulat sa balaang kasulatan ug sa panudlo sa atong simbahan. Doon na kami mga pangutana mahitungod sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko para sa mga dili Katoliko. Nya kamong mga Katoliko, kita mga Katoliko, kung doon na kami mga pangutana, ipangutana lang dinhi sa ato ang Facebook live. Ato nang tubagon base gyud sa panudlo sa base gyud sa nakasulat sa Biblia ug sa panudlo sa simbahan. Mga igsoon, nausab ko karon aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Og ang tumong nato niini mo ang atong programa, ang tumong nato og tuyo nato niining programa mao gyud ang pagpatin-aw, no? Pagpatin-aw sa atuang mga pagtulunan para niadtong mga tao nga medyo naglibog. Nalibog sila mahitungod sa atuang mga pagtulunan. Ang tumong nato og tuyo nato niining atong programa mao ang pagpatin-aw mahitungod sa ato ang pagtuo nga Katoliko. Kung naa ba sa Biblia o wa ba sa Biblia. Mao na mga igsoon. Kay daghan karon nga mga siktang protestante karon. Daghan kayo nga mga laing relihiyon karon mga igsoon nga nagkahiusa sa pagpangatake sa ato ang simbahan nga Katoliko mga igsoon. Mao na mga higala. Mao na nga kining mga laing relihiyon bisag lain-lain silang doktrina. Ang Baptist laing doktrina sa Saksi ni Jehovah, ang Saksi ni Jehovah laing doktrina sa Sabadista. Pero bisag managlahi ni silang doktrina, bisag managlahi ni baruganan, pero kining mga siktaha nagkahiusa ni sa unsang pamaagi sa doktrina dili, nagkahiusa ni diha sa pagpangatake sa simbahan Katoliko. Bantay ka, ang Saksi ni Jehovah, Sabadista, Baptist, birag yung mayo tama sa ginhawa, birag mayo, birahan nila ang Santa Iglesia Katolika Romana. Mao na mga higala nga kining mga laing relihiyon bisag managlahi ini sila baruganan, naglahi ini sila doktrina, pero nagkahiusa ni sa pagpangatake sa simbahan Katoliko. Niya sa dili pa nato sugdan ning atong programa mga higala, ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong programa. Manguros ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuoti ni sa yuta ngayon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, mo nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga wala katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga higala, no? Mayong pagtan-aw ni Rindon Bragat, pareho lang mo Domingo. Pareho lang kuno mi Domingo. At least nagkapariha mi sa Domingo, no? At least nagkapariha mi sa Domingo. Pero kamo nagkapariha gyud mo, no? Nagkapariha gyud mo sa inyong pagkasiktan sulpot. Di ba? Mata pa rin Bragat, pareho lang mo Domingo, pariha mi Sabath. Domingo ilaha, Sabadista, Sabadista, Domingo ang mga Protestante, Baptist Domingo, pero kamong mga laing relihiyon nagkapariha mo diha sa inyong pagkasiktang sulpot. Maora gyapon na, no? Mao gyapon. Sagdi lang balang nagkapariho mi sa mga Protestante diha ra man na sa Sabat. Sa Sabat Domingo ilahas, Domingo pud mo diha ra mi nahimong pariha diha sa pagkadunay sa pagka bupahulay mig Domingo.
Nakapareha mi, pero kamong mga laing relihon nagkapareha gyud mo diha sa pagkasiktang sulpot. Ang Baptist siktang sulpot, Saksi ni Jehovah siktang sulpot, Sabadista siktang sulpot. Apareha ra mo siktang sulpot, no? Pero kaming Katoliko matud pa ni Rindon Bragat, pareho lang mo Domingo. Nakapareho lang mi diha sa pagkangalan nga among Sabat Domingo, no? Pero wa mi makapareha diha sa pagkasiktang sulpot. Kay di man mi siktang sulpot. Kami mangyud ang tinukod ni Kristo. Basig yun. Mabasihan yun yung manghigala diha sa Biblia o sa mga dagkong referensya. Katoliko, maorag yun ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Karon, mga higala, maayong pagtanaw ni Jude Michael, akong amigo, Brad Michael. Salamat sa imong pagtanaw, Brad, mayong hapon. Mga igsuon, ang atong hisgutan karon mga higala, no? Mahitungod ni ining Diyos nung kaluoy sa Ginoo. Mahitungod sa Diyos nung kaluoy sa Ginoo. O divine mercy sa English. Kitang mga Katoliko mutuo gayud kita nga kadtong private revelation nga gihimo sa Ginoo ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina. Kapamilyar mo ani mga higala? Kini? Kapamilyar mo ani? No? Divine mercy. Mo ni. Kapamilyar mo? Pinaagi ni ini mga igsoon, pinaagi ni aning bayhana si Sister Faustina. Si Sister Faustina Kowalska, no? Congregation of Sister of Oil of Mercy. Kini si Sister Faustina mga higala, gipakitaan siya sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Kita mga Katoliko mutuog ta ani. Kay di matasama sa laing reliyon nga Biblia ra tayo saligan ma. Was Biblia di natuhuan. Mao na kitang mga Katoliko kining akong giwali ron. Para gyud ni sa ato mga higalang mga Katoliko. Mutuo kita mga igsuon. Nganong nagpakita man si Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina. Nganong nagpakita man ang atong Ginoong Hesukristo kay gusto ipadayag ni Kristo mga higala ang iyang dakong kaluoy sa mga makasasala. Mao ni mga igsuon, mao ning bayhana mga higala nga gipakitaan sa atong Ginoong Hesukristo. No? Si Sister Faustina Kowalska. Dihang nagpakita niya ang atong Ginoong Hesukristo mga higala, mao ni ang porma sa Divine Mercy, pictures Divine Mercy. Dihang nagpakita ang atong Ginoong Hesukristo mga higala ngadto ni Sister Faustina. Wan agyoy laing mensahe nga gihatag. Wan agyoy laing mensahe nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Sister Faustina. Nga kinahanglan isabwag ang Diyos nung kaluoy. Kanang Diyos nung kaluoy mga higala o divine mercy mga igsuon, mao kana ang mao kana ang katapusang kaluoy sa Dios nga iyang ihatag sa tao inig adlaw sa paghukom. Ngano mang naay Diyos nung kaluoy mga higala? Kay ang Dios mga higala puno sa kaluoy, puno sa gugma. Dili siya buot nga ang makasasala maimperno, mahitambog ngadto sa imperno. Muna tungod sa kadakong kaluoy sa Ginoo mga higala, tungod sa iyang great mercy, tungod sa iyang dakong kaluoy sa atong Ginoo mga higala, dili gyud siya buot nga ang tao mga higala maglangoy-langoy dito sa imperno tungod sa dakong kaluoy. Mao bitaw mga igsuon nga gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan. Nganom na tungod ka na sa gugma sa Ginoo, tungod ka na sa iyang kaluoy. Kay wa may gugma, di man mugawas ang gugma kung way kaluoy. Muna kung atong basahon ang balaang kasulatan sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, ang balaang kasulatan nagkanayon. Atong basahon ning balaang kasulatan mga igsuon, no? Naa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, nagkanayon dinhi. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Nakita niyo mga higala? Inyo nakita? Tungod sa kadako sa gugma, tungod sa kadako unsay gingon dinhi? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kadako anang kalibutan? Ang buot pasabot anang kalibutan mga higala, dili nang kalibutan nga earth. Kanang gipuy-an ro nato ba dili.
ang pasabot sa kalibutan mao ang katawhan. But pasabot kadako sa kalibutan, kadaghan sa tao sa kalibutan mga higala. Gihigugma sa Dios ang kalibutan mga higala. Kanang kalibutan dako magyud kay ng kalibutan, pasabot pirting daghana nga mga tawo misud. Lanlaing pinulungan, lanlaing grasa, lanlaing pagtuo. Gihigugma sa Dios ang kalibutan mga higala. Pero tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan, unsa iyang gihimo? Iyang yung gipadala iyang bugtong anak. Tungod sa iyang love, tungod sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong. Iyang gipadala aron sa man, aron magantos, aron mamatay sa cross, aron ang kalibutan maluwas mga higala. Maog yun ang tumong. Nganong iyang gipadala iyang anak, aron ang katawhan mga higala iyang luwason, aron dili malaglag sa impyerno. Sa ato patungod sa gugma sa Ginoo. Kay tungod kay duna may gugma ang Ginoo, meaning dunay say kaluoy. O kanang kaluoy sa Ginoo mga higala mauna ang divine mercy, dakong kaluoy. Tungod mga igsuon, si Sister Faustina kining bayhana. Si Sister Faustina mga higala, gipakitaan siya mga igsuon, nagpakita kaniya ang ato ang Ginoong Hesukristo mga higala. Ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo mga higala nga kinahanglan gyud nga ang tao mudangop sa iyang kaluoy o iyang divine mercy. Unya kini dayang divine mercy mga higala, kining divine mercy mao ni ang katapusang kaluoy nga ibubo niya sa tao inig hapit na ang adlaw sa paghukom. Samtang karong panahon na wala pang adlaw sa paghukom, wa pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, kitang mga tao huyang mangyuta. Makasa mangyuta bisag unsaon natog pagbinuutan, bisag unsaon natog simba, bisag unsaon natog ampo, di jud kalikayan nga kita mahug yuta sa kasalanan. Tungod kay tao ta, dili ta perpekto higala. Makasaag yun ta. Muna damor nga kita makasala, makadawat gihapon kita sa pasaylos Ginoo. Tungod lagi sa iyang kaluoy. Bisag unsa pa nimo, bisag mugara pakas pagpakasa, kumpisal ka, pasayloon yung kas Ginoo. Ang Ginoo di gyud mapulaan nimo mga higala sa pagpasaylo sa imong sala. Ang Ginoo di gyud mosalikuay kanimo mga igsuon. Bisag unsa pa nimo kadako sa imong sala, di gyud ka isalikoy sa Ginoo. Ngano man tungod ra gyud sa rason, tungod kay ang Dios na puno sa kaluoy. Tungod lagi sa iyang divine mercy. Pero bantayi mga igsuon, bisad ang Ginoo mga higala puno sa kaluoy, bisad ang Ginoo manggiluluyon, pero ibutang sa atong unahuna, ang Ginoo maghuhukom usab. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay bisag na puno siya sa kaluoy ug gugma, pero ang Ginoo maghuhukom. Siya mo imuhukom natong tanan. Tanang mga tao mga igsoon, bisag unsa pa nimo kakwartahan, bisag unsa pa nimo kadato, bisag unsa pa nimo kasikat, mo undergo jud ka sa iyang paghukom. Muagi gyud kaniya sa iyang paghukom. Tinuod ang Ginoo gugma. Ang Ginoo manggiluluyon sa nga tanan. Dako siya kaluoy sa makasasala, pero ayaw kumpiyansa mga higala. Bisag dako pa siya kaluoy, pero timan maghuhukom ang Ginoo. Maghuhukom. Naa ba na sa Biblia nga ang Ginoo maghuhukom? Naa. Mabasa ka na mga igsuon sa Santiago, mga higala. Naa ka na sa Santiago. Nga ang Ginoo maura gyud muhukom sa tao mga higala. Naa na sa Santiago mga higala. Ato ning basahon. Dara. Ang Dios ray makahatag sa balaod. Balaod ug maoy muhukom. Siya lamang ang makaluwas, siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Sikinsa ka man nga maghukom sa imong isig ka tawo. Santiago 4:12. Sa ato pa di mga higala nga ang Ginoo, ang Dios ra gyud mo muhukom kanato. Ako, ikaw, kitang tanan tao ra ta dita, wa tay katungod nga muhukom sa isig ka tawo. Ay paghukom sa imong isig ka tawo, kay kanlang paghukom dili na imuhang duty. Dili na imong trabaho ang paghukom sa imong isig ka tawo. Kay mismo ikaw moatubang ka sa hukmanan sa atong Ginoo.
Mao na mga higala, dili trabaho sa usa ka tawo nga manghukom sa iyang isa ka tawo nga kanang tawhanaw di gyud na maluwas, wa kay katungod niya na igsuon. Kay ang trabaho sa nato dili ang paghukom, dili paghukom. Kay one ay laing mohukom natong tanan. Tanang katawhan tibuok kalibutan bisag diin ka suok sa kalibutan, mo undergo jud ka sa paghukom sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo na puno sa gugma, na puno sa kaluoy. Apan ayaw kumpiyansa igsuon. Ayaw kumpiyansa. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay maghuhukom man ang Ginoo, bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan gyud ka igala. Paninglan ka sa Ginoo bisag unsa pa na kagamay sa imong sala. Kay tungod ang Ginoo maghuhukom. Kung bisag nakabuhat lang ka gagmayng sala, do na gyud silot ihukom sa Ginoo nimo. Silot. Pero agad ra pod sa sala nga imong nahimo. Kung gamay rang sala imong nahimo, paninglan ka sa Ginoo. Hukman kaniya mga higala sa paagi pod nga hukom nga gamay. Inana mga igsuon. Tinuod ang Ginoo na puno sa gugma, na puno sa kaluoy bisag unsa pa nimo ka makasasala. Dili kaniya isalikway. Makadawat ka sa iyang pasaylo. Tungod kay ang Ginoo manggiluluyon. Pero timan bisag manggiluluyon ang Ginoo mga higala, na puno at bisag mangluluyon ang Ginoo, bisag ang Ginoo na puno sa iyang kaluoy. Pero dunay pero ayaw kalimot ibutang yun na sa imong alipantakan. Ang Ginoo maghuhukom. Maghuhukom siya mga higala. Salmo 7:11. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay maghuhukom siya bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan gyud ka sa Ginoo. Paninglan gyud ka. Kay kitang tanan mo atubang gyud ang tanan sa paghukom sa paghukom yun mga higala. Kita ang tanan mo atubang jud ta sa hukmanan ni Kristo mga higala. Mabasa na sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto 10. Mao na mga higala, mo na samtang karong panahon na dili pa ulahi ang tanan. Mubalik ta sa Ginoo. Di pa ulahi ang tanan. Bisag unsa pa nimo ka makasala, bisag unsa pa kadako sa imong sala. Bisag ang imong sala pareha pa na sa gidakon sa sakyanan, bisag imong sala bisag gikarga pa na sa 5 ka toneladang sakyanan tungod sa kabug-at na sa imong sala, ayaw ka bala kahit son. Grabe ang kaluoy sa Dios. Makadawat ka pa sa iyang pasaylo tungod sa iyang kaluoy. Ang Ginoo manggiluluyon kaayo mga higala. Grabe kayo ang iyang kaluoy. Liman ka ang iyang kaluoy sama sa laod sa dagat. Matod pa dinhi sa basahon sa Divine Mercy, ang kaluoy sa Ginoo sama sa laod sa dagat. Liman ka ocean deep of mercy. Tanawa unsa kadako ang kaluoy sa Ginoo sa tao. Bisag mugara pagkapagpakasala, basta maghinulsol ka, makadawat jud ka sa iyang dakong kaluoy mga higala. Di jud kay sa likway sa Ginoo. Gusto jud sa Ginoo mga higala nga iya gyud kang luwason. Gusto jud sa Ginoo nga ikaw mga higala iya gyud kang pasudlon sa langit igsuon. Mao na nga bisag unsa pa nimo ka makasasala, basta bisag unsa pa nimo ka makasasala, gusto gyud sa Ginoo mga higala nga ikaw, ako iya gyud tang dadon sa langit. Mao na mga higala tungod ra gyud sa iyang kaluoy, tungod aning rason, tungod ra gyud sa iyang divine mercy. Dakong kaluoy sa Ginoo mga higala sama sa laod sa dagat. Mana ayaw pagpakawa sa imong paglaom, bisag unsa pa nimo ka makasasala, bisag unsa pa nimo ka kriminal, kay hunanaa mga higala. Hunanaa sa panahon nga si Kristo gilansang sa krus, dunay duha ka kriminal nga kauban niya mga igsuon didto sa krus. Unsay nga nato matod pa sa tradisyon si Dimas o si Istas. Obserbari lang niyo mga higala, obserbari ninyo didto sa krus ni Kristo dunay usa ka dakong kriminal nga ilado kaayo sa ilang lugar. Mao si Dimas. Si Dimas mga higala dakong tulisan, kriminal, badlungon. Mautoy nakauban ni Kristo dihang gilansang si Kristo sa krus. Mautoy naa sa iyang kilid. Pero unsay inyong namatikdan mga higala, mabasa na nato sa Lucas kapitulo 23. No, na sa Lucas kapitulo 23 mga higala. Nga tungod
Dihang si Kristo nagbitay sa cross, si Kristo naaman sa tunga. Niya ang isikilit ni Kristo mga higala, mga kriminal to. Grabe kito ka kriminal, grabe kayo ka makasasala. Pero tanawa mga igsoon, unsa gyud ang kaluoy sa Ginoo. Siguro ko kato si Dimas mga higala, no? Wala may natali dinhi mga higala nga katong tawhana manimbahon. Buutan. Kriminal, tulisan. Pero hibulong ka mga higala dihang naa na siya sa katapusan sa iyang kinabuhi. Bisag naa na siya sa yugto. Naa na siya sa yugto sa kamatayon mga higala kay gilansa man to si Dimas. Hibulong ka mga higala, iya gyapong nakawat ang kaluwasan. Sa iyang kakriminal, sa iyang katulisan, iyang nakawat ang langit. Unsa may pasabot iyang nakawat ang langit. Naangko niya ang langit mga igsoon, naangko niya ang kaluwasan mga higala sa usalang pila lang, sa pila lang ka oras. Pero timan naa na to siya sa ngilit sa kamatayon ha, naa na to siya sa kamatayon kay gilansang nagud siya. Tupad ni Kristo, unsa may giingon niya ni Kristo. Timan ingon na yun si Dimas nga tukang Kristo, Ginoo. Hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Kay wala gyud miingon si Dimas, Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Tulisan ko Ginoo. Kriminal ko Ginoo, wa na gyud maghinulsol ngatong higayon na, wa gyud miingon si Dimas ana. Kay nakaingon man gyud si Dimas nga kung ako maghinulsol ko, siguro gyud ko di na gyud ko pasaylo si Ginoo. Tungod na sa akong pagkatulisan, tungod na sa akong pagkakriminal. Grabe na kay ko ka magkasasala. Ang gibuhat lang yun ni Dimas, nangayawat na lang intawon siya. May na lang sa katapusan siyang kinabuhi, makaangkon siya. Makaangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Kay naa naman taon to siya sa ngilit taon sa kamatayon, kay gilansang naman taon to siya. Pero unsa iyang gihimo? Wala na siya moingon, Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Nagbasol ko sa akong sala Ginoo, sa akong pagkatulisan ug sa akong pagkakriminal. Wa na gyud miingon si Dimas niya na. Kay naa siguro to sa nahunang Dimas nga nagyo ko pasayloon sa Ginoo ni. Tungod sa akong pagkatulisan, tungod sa akong pagkabadlungon, di nagyo ko pasayloon sa Ginoo ni. Mga yawat na lang gyud ko. May na lang. Kung iya ko pasayloon, maayo. Kung dili, mas maayo sad. Kung sa gingon ni Dimas. Nilingi si Dimas ngadto sa Ginoo. Unya gitutukan siya sa Ginoo sa iyang malulot nga mga mata. Mitutok si Kristo sa katong tulisan. Gatuo niya mga higala unsaon siya sa Ginoo. Ang Ginoo mga higala, ang mata sa Ginoo grabe kayo ka malulot. Grabe kayo ka manggiluluyon. Ang kalag sa makasasala madanigod tungod sa iyang sa iyang kalulot sa iyang mga mata. Milingi ang atong Ginoo ngadto sa tulisan ug miingon na yon si Dimas, Ginoo, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na sa imong paraiso. Unsay giingon ni Kristo? Niingon si Kristo, dili lang kay hinumduman ti ka Dimas. Karon adlaw, di man ka today, karon adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Nianang higayon na mga higala, pila lang ka minutos, pila lang ka oras mga higala, niingon si Dimas, Ginoo, hinumdumi intawon ko Ginoo kung maghari ka na sa imong paraiso. Hinumdumi intawon ko Ginoo kung maghari ka na ngadto sa langit. Unsay giingon ni Kristo? Milingi si Kristo ngadto sa tulisan, uban ang kamaluluton nga mga mata, uban ang puno sa kaluoy. Tanaw ha, bisag unsa niya ka kriminal, bisag unsa niya katulisan, nakabaton siya og dakong kaluwasan mga higala. Ingon ana ang kaluoy sa Ginoo. Nga bisan sa katapusan sa imong kinabuhi, bisan sa katapusan sa imong kinabuhi, bisan nagpinala ka mga higala, kung imong sangpiton ang Ginoo nga kinasing-kasing mga higala, makadawat kag dakong kaluoy sa Ginoo mga higala, sama sa gibuhat ni Dimas mga higala. Pero magpasabot mga higala nga, wala magpasabot mga igsuon nga ato lang pugsundon ang gibuhat ni Dimas. Ha? Magdinimas punta dili sa namao. Unya ra ko balik sa Ginoo, unya ra ko mosimba kanang katapusan na gyud, kanang murag manapos na ka ba, murag pitog anha na ka magbag-o sa katapusan sa imong kinabuhi. Ayaw kay wa ba ka mahibaw nga mamatay kag pinakalit. No? Narabay inana mamatay lag pinakalit.
ayaw pod. Kay lahi man to si Dimas, kay usar ra bay Dimas. Kato si Dimas, ay problema tong Dimas, pero samtang buhi pa ta, ayaw pag langay-langay. Kay tingalig dili ka maabtan ba, makalitan kag kamatayon, dili ka ka hinulsol. Di ba? Mo na mga higala. Ang mensahe sa atong Ginoo mga higala nga sa dili pa siya mobalik sa kalibutan. Kay kanang pagbalik niya sa kalibutan mga higala, mao man ang iyang kanang katapusan sa kalibutan, kanang pagbalik sa Ginoo, tapuson magyud niyang kalibutan. Sa unsang pamaagi, pinagi nga sunugon kini ang kalibutan. Mabasa kini sa ikaduhang Pedro, no? Ikaduhang Pedro kapitulo 3, unsay mahitabo inigbalik sa atong Ginoo. Ingon ini atong mabasa mga higala, atong patalinghugan ang balaang kasulatan. 2 Pedro 3:10 nag-ingon dinhi, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaob, ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw. Apan ang tanan nga naa niini, ug sanglit kitang tanan naglaglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan, ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios, nga ang mga langit musilaob, ug maugdaw, ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Klaro ana mga higala, inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo mga higala, mauna ni ang katapusan sa kalibutan. Nya unsay mahitabo? Matud pa dinhi ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan. Sato pa ang Ginoo mga higala, inigbalik niya mga higala sama di sa kawatan. Pinakalit ba wa na to mahibaw Kita ba kag kawatan mangawat kawato niya ang bangko niya mananghid pa? Di na gyud na mananghid, pinakalit gyud na. Nya unsay gingon nini? Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang mosilaob, ug maugdaw, ang yuta ug mahanaw sa tumang kainit. Mao na mga higala nga inibalik sa Ginoo mga higala, ang yuta mga higala sunugon. Dauban niya ang mga butang sa kalibutan mga higala. Pero unsa may atong buhaton niini? Unsa may atong buhaton mga higala nga samtang nagpaabot sa adlaw sa paghukom? Matud pa ni Apostol Pedro atong tiwas sa basa, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios, nga ang langit musilaob ug maugdaw, ug ang mga butang mga tunaw sa tungod sa kainit. Kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan, ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Sa to pasabot mga higala nga samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, importante gyud mga higala nga magkinabuhi kita nga balaan. Atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Pero time sa brad, bisag unsaon man natong simba brad, bisag unsaon natong ampo brad, makasa man gyapon ta brad? Ha? Makasa man gyapon ta? Yes, sakto ka na. Makasa gyud ta. Kay lagi kay tao ra ta. Makasa man gyud ta bisag unsaon pa. Pero bisag makasa pa ta, importante mubangon ta. No, bisag makasa ta, nahagba ta, importante mubangon ta. Buot pasabot mubangon, di ka punta magpakawa sa paglaom. No? Di ka punta magpakasawa sa paglaom. Bisag makasa ta, bisag mahugaw ta sa sala, sakto man na. Sa pagkangan nga huyang tataw ta. Pero ayo lang pagpapakawa sa paglaom. Pagpabilin gihapon mga higalas pagpangalagad sa Ginoo. Kay matud pa sa Sirak kapitulo 2, anak, bisag makasala ka, ayaw lang gihapon pagbiya sa Ginoo. Di lang gihapon dita mo biya sa Ginoo. Kay bisag makasasala ta, bisag unsaon na to pagbinuotan, makasa man gyud ta. Pero ay lang gihapon pagbiya sa Ginoo. Kay sa katapusan sa imong kinabuhi, gantihan ka sa Ginoo. Di man ka ana, gantihan ka sa Ginoo. Basta ay lang gyud pagbiya niya. Mura gyud na. Unang Samuel 12:20, bisag makasala ka, ayaw lang gihapon pagbiya sa Ginoo. Di lang gihapon ta mo biya sa Ginoo bisag makasala ta. Di ta ma-discourage ang uban ay sige magyapon ta kasa, sige tag simba, sige gyapon ta kasa. Di na lang ko mo simba kay mao man gihapon, makasa man gihapon ta. Ayaw. Dili na mao. Bisag makasa ta, at least nagpabilin gyapon ta sa mga kamot sa Ginoo.
Ang Ginoo nalay mag-igo nato kung unsaon ta niya. Kay bisag unsa pa nato ka makasasala mga higala na may kaluoy sa Ginoo. Pero wa ko miingon nga mugara na sa tapapakasa, di na mao. Importante nga kutob sa atong mahimo magkinabuhi tang balaan. Pero kung di gyud nato kaya makasahag gyud ta, aw sige. Musalig na lang ta sa kaluoy sa Ginoo. Kay kini mo pito gituyo gyud sa Ginoo. Mo pito gituyo gyud sa Ginoo mga higala nga ang Ginoo nagpakita ni Sister Faustina kana sa Divine Mercy ba kanang 3 o'clock prayer. Si ang Ginoong Hesukristo nagpakita ni Sister Faustina Kowalska. Iya yung gisultihan nga ingna ang katawhan. Nga sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom. Sa dili pa ko mobalik sa kalibutan. Magpadala ko og dakong kaluoy sa kalibutan. Liman ka na. Kagrabe ka manggiluluyon ng Ginoo no? Nga sa dili pa mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala siya og katapusang kaluoy. Kana nga kaluoy manggigala katapusan na gyud na. Mao na say last mercy sa Ginoo. Kanang divine mercy, mao na ang last nga mercy sa Ginoo. Kay ngano man, kay adlaw naman na hapit na naman ang katapusan sa kalibutan ana. Liman ka hatagan pagyutag chance sa Ginoo nga sa dili pa mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala siya og dakong kaluoy. Iyang isabuwag ang dakong kaluoy tibuok kalibutan. Unya matod pa sa saysay ni Sister Faustina og ni anang mga adlawa daghang mga tawo nga mudangop sa dakong kaluoy sa Ginoo og daghang mga kalag sa mga makasasala nga maluwas. Ni anang mga adlawa tanawa ra. Grabe kayo ang kaluoy sa Ginoo kay liman ka sa adlaw sa paghukom, sa katapusan sa hapit na mubalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala pa gyud siya og katapusan na gyud nga kaluoy sa Ginoo. Di man ka naghatagan pa gyud tag chance sa Ginoo, inig sa di pa mubalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala gyud siya og last katapusan nga mercy, katapusan nga kaluoy. Iya ning isabuwag ngadto sa tibuok kalibutan, iya ning isabuwag sa tanang katawhan. Og daghang mga makasasala nga mudangop niini sa ato pa mudangop sa iyang Dios ng kaluoy. Og ang tanang mga makasasala, daghang mga makasasala nga maluwas mga higala, iyang madala ngadto sa langit. Tanawara, naani sa Divine Mercy. Mao na istorya ni Kristo ngadto ni Sister Faustina atong basahon na. Dara. Gingon dinhi. Ang akong malumong kaluoy pagaablihan ko ni ining adlaw. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Liman ka na ana. Mabasa ni diri sa diary diri sa basahon ni Sister Faustina sa pahina 11. Matod pa sa Ginoo, matod pa sa atong Ginoo ngadto ni Sister Faustina, ang akong malumong kaluoy pagaablihan ko ni ining adlaw. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Kanindot ana mga higala nga matod pa sa atong Ginoo nga ang iyang malumong kaluoy iyang pag-aablihan ni adtong mga adlaw, ni adtong mga panahona sa iyang sa dili pa mobalik ang Ginoo, iyang ablihan ang iyang kaluoy. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya. Liman ka na. Unsa di ang iyang grasya sama sa laod, liman ka tibuok nga kalawran sa grasya. Sa ato pa mga higala, malumos ka sa grasya sa Ginoo mga higala. Kay ang iyang grasya mga higala sama sa laod, ang iyang kaluoy sama sa laod. Liman ka matod pas Ginoo ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Muna nga kitang mga makasasala, di ta magpakawa sa paglaom. Adunay laod sa grasya, dunay laod sa kaluoy sa Ginoo. Diha ta mudangop. Basta mudangop ka sa kaluoy sa Ginoo mga higala, lisod kayo nga malaglag ka sa impyerno. Lisod kayo malaglag ka sa impyerno. Siguro gyud kung mahilangit ka mga higala. Mahilangit gyud ka mga higala. Kay ang mga makasasala mga higala,
Matod pa sa Ginoo, iyang ablihan niining adlaw ang ibubo ko ang kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Klaro kay na mga higala. Muna mga igsuon, tungod sa kaluoy sa Ginoo. Nya do na pa. Niya pay saad sa atong Ginoo mga higala diri. Ningon ang atong Ginoo, ako nagsaad nga ang kalag nga mutahod niining maong hulagway liman kana kumo tahod ta mo vinirita sa hulagway mo hulag kani mo vinirita mga higala sa hulagway kini mo vinirita sa hulagway. Matot pa dinhi, ako nagasaad nga ang kalag nga mutahod niining maong hulagway nga niya dinhi sa kalibutan. Ilabi na sa oras sa iyang kamatayon, ako sa akong kaugalingon manalipod sa akong kaugalingon nga himaya. Ako nagtanyag sa katauhan og usa ka panudlanan diin diha ni ana makuha nila ang grasya sa tuburan sa kaluoy. Di man kana? Klaro ang mga higala? Nga matot pa din mga igsuon nga siya nagasaad nga ang kalag kung kinsa tong tawhana nga mutahod sa iyang hulagway imahin kani mutahod ta sa iyang imahin sa iyang Dios nung kaluoy. Mutahod ta ani mga higala. Matod pa sa atong Ginoo makadawat. Matod pa dinhi, ilabi na sa oras sa kamatayon. Ako nagasaad nga ang kalag nga mutahod niining mong hulagway nga niya dinis kalibutan. Ilabi na sa oras kamatayon. Ako sa akong kaugalingon manalipod sa akong kaugalingon himaya. Panalipdan ta sa Ginoo. Kinsa tong mutahod sa iyang hulagway, kanang hulagway sa divine mercy mga higala kini. Makadawat ta og dakong panalipod sa Ginoo og makadawat ta og dakong kaluoy sa Ginoo mga higala. Mao na ang private revelation ni Jesus Christ ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina mga higala. Muna nga kitang mga Katoliko motuog yun tani ini kay dili man ta Bible alone. Dili man ta sama sa mga laing reliyon nga what the Bible says ra. Kung wa sa Biblia di po na nila tuhuan. Pero kita mga Katoliko di man ta what the Bible says. Bisag wala pa na sa Biblia basta tinuod. Basta gipadayag ka na sa simbahan ato og yun ang dawaton. Kaya ang simbahan di gyud na masipyat. Kay naa man na sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia, ang balay mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. Unsa day mga higala? Ang balay mao ang iglesia sa buhi nga Dios, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unsa day ning iglesia? Ang iglesia mga higala patukuranan sa kamatuoran. Ang simbahan patukuranan sa kamatuoran. Posible masayo? Patukuranan, haligi ug patukuranan sa kamatuoran ang iglesia. Ang iglesia mga higala mong haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Anya masayop na. Muna kung unsay gipadayag sa simbahan ato ng tuhuan bisag wa pa na sa Biblia basta gipadayag ka na sa simbahan tuhuan ta na. Kay ang iglesia haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Imposible kayo masayop ang simbahan kay haligi ug patukuranan sa kamatuoran na. Wala maingon si Apostol Pablo nga ang Bible mao ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Wa gyud maingon si Apostol Pablo. Unsa may haligi og patukuranan sa kamatuoran? Matud pa ni Pablo ang iglesia. Klaro ana, ang simbahan wa siya maingon nga ang haligi ang Bible. Ang patukuranan ang Bible, wala gyud. Ang iglesia gyud mga higala. Unsa nang iglesia? Simbahan. Mao na kung unsay gipadayag sa simbahan tuhuan ta na bisag wa pa na sa Biblia tuhuan ta na basta gipadayag na sa simbahan. Kay ang simbahan di gyud na masayop. Mao na kay gipadayag man ni sa simbahan nga dapat gidawat man ni sa simbahan ang private revelation ngadto ni Sister Faustina. Dapat tuhuan ta na sakto gyud na higala. Mao na nga ang Ginoo ni hatag og mensahe ngadto ni Sister Faustina nga kinsa kadtong mutahod mo venerate nining hulagway sa divine mercy. Sa oras sa iyang kamatayon makadawat siya og dakong
panalipod gikan sa Ginoo, makadawat siya dakong kaluoy gikan sa Ginoo mga higala. Inana mga igsoon, inana, grabe kayong kaluoy sa Ginoo. Grabe kayong kaluoy sa Ginoo. Nya unsa pa mga higala? Ha? Mo ni mga igsoon, grabe kayong kaluoy sa Ginoo. Nya naa diri mga igsoon ang saad sa atong Ginoo mga higala. Oh? Naa diri oh. Pagpangandam alang sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang istorya ni Kristo. Ngadto ni Sister Faustina sa pahina 21 nag-ingon dinhi, sa dili pang adlaw sa paghukom, sa ato pa sa dili pang adlaw sa paghukom, sa dili pa mobalik ang Ginoo diri sa kalibutan. Sa dili pa ang second coming of Christ, sa dili pa ang iyang sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Dios, sa dili pa muanhi si Kristo sa ikaduhang niyang pagbalik, matud pa niya, sa dili pang adlaw sa paghukom, ako magpadala sa adlaw sa kaluoy. Mao na mga higala, nga sa dili pang adlaw sa paghukom, sa dili pa mubalik si Kristo diri sa kalibutan, mga higala, magpadala siya og unsa man, magpadala sa adlaw sa kaluoy, magpadala siya kaluoy, divine mercy. Kanang kaluoy mga higala nga ipadala sa atong Ginoong Hesukristo sa dili pa siya mobalik sa kalibutan. Sa di pa mobalik siya sa kalibutan, magpadala siya og dakong kaluoy mga higala, timan ina. Mauna na ang last nga mercy sa Ginoo. Mauna na ang katapusang kaluoy nga ipadayag sa Ginoo mga higala sa katawhan. Pero kung nanang higayuna bisag ang Ginoo nagpadala nagkaluoy, kung kisa tong mga tao nga maabtan sa pagbalik sa Ginoo kay namay magpabiling buhi sa pagbalik sa Ginoo, kay mao na ang sa katapusan sa adlaw sa paghukom mga higala, nagbalik sa Ginoo naa pa may buhi gyud maabtan niya. Naa man na sa unang Tesalonica 4:17 nga niadtong adlaw sa pagbalik ni Kristo adunay maabtan nga buhi. Niadtong adlaw aduna pay buhi nga maabtan sa atong Ginoo. Sa ato pa sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo aduna pay maabtang buhi. Muna kung kadtong buhi natong adlaw sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, ang Ginoo magpadala og adlaw sa kaluoy. Mao nang katapusang kaluoy jud sa Ginoo. Mao na gyud na ang last nga mercy sa Ginoo. Unya kung kinsa tong tawo nga mutig-ag jud kasing-kasing nga bisag naa na bisag ipadala na sa Ginoo ang last nga kaluoy sa Ginoo niya, di pag gyud mo dangop, magpatig-ag jud kasing-kasing na di na gyud ka maluwas. Ngano man, wan ana joy kaluoy nga imo pang maangkon mga higala, kay ngano man kay mao na magyud na ang last nga kaluoy sa Ginoo nga iyang ipadala sa dili pang adlaw sa paghukom. Unya mo ipadala na ganin sa Ginoo, kung dili pa gani gyud ka mudangop ana, magpagahi kay kasi imong kasing-kasing, dili na gyud ka maluwas mga higala. Kay ngano man kay ang last nga kaluoy sa Ginoo nga gipadala niya, wala magyud ka mudangop ana. Nagpagahi pag gyud ka sa kasing-kasing, dili na gyud ka makadawat pa sa kaluoy sa Ginoo. Kay ngano man kay mao naman na ang last nga kaluoy sa Ginoo nga iyang gipadala dinhi na sa kalibutan. Muna samtang mga higala wala pang adlaw sa paghukom, makadawat pa ta og daghang kaluoy sa Ginoo karong mga orasa. Makabuhat kag sa mukumpisal ka, makasiguro gyapon ka sa pasaylo. Mapasaylo gyapon ka sa imong sala. Kay karong mga panahon na makadawat paghihapon ka og mga daghang kaluoy sa Ginoo. Katungod kay ang Ginoo manggiluluyon kayo. Bisag unsa pa nimo ka makasasala, bisag unsa pa nimo ka dako, bisag unsa pa nimo ka kriminal, bisag unsa pa nimo ka katulisan, makadawat pa ka og daghang kaluoy sa Ginoo. Pero inighapit ng adlaw sa paghukom, sa dili pang adlaw sa paghukom, ang Ginoo magpadala siya og katapusang kaluoy niya. Mao na gyud na ang last nga kaluoy nga ihatag sa Dios nganha na sa tao. Pero kung dili gani ka mudangop ana, nya gahi gapon gani kag kasing-kasing, gahi gapon gani kag na din anagyog ka makadawat na sa iyang kaluoy. Kay mao na mo na ang last nga kaluoy nga gihatag sa Ginoo. Mao na man gyud na ang chance nga gihatag sa Ginoo nga kaluoy.
Pero gahi gani kag o, di gani ka mudangop anang kaluoy sa Ginoo, dinagyog ka malangit mga igsoon. Mauna mga higala, mauna ang gisulti sa Ginoo ngadto ni Sister Faustina. Sa dili pang adlaw sa paghukom, ako magpadala sa adlaw sa kaluoy mga higala. Mauna mga higala. Mauna ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gisulti ngadto ni Sister Faustina. Mauna mga igsoon nga samtang wala pang adlaw sa paghukom, ayaw og gara sa pagpakasala. Magsalig lang ka to ay Ginoo bitaw magiluluyon. Ligon bitaw kog lawas, ayaw sad pagsalig. Bisag makadawat ta sa kaluoy sa Ginoo, bisag ang Ginoo puno sa kaluoy, puno sa grasya, ayaw pud pagsalig. Ayaw pud pagara. Ayaw pud abusahi ang kaluoy sa Ginoo. Kay sige lang kag kasa, sige lang sa pagpakasa, mutuyo kas pagpakasa. Unya moabot niya ang pinakalit nga kamatayon nimo, di ka kahinursol, impierno nang agi nimo. Impierno ka. Kay naara ba nas panudlo sa simbahan nga one mortal sin, bisag usa ka mortal nga sala. Unya maabtan kas kamatayon nga di na nimo mahinursulan. Kalit kang mamatay, unya naa kay salang mortal sin, igo na nimo makayud-yud nimo paingon sa impierno. Liman ka na, one mortal sin, enough na nimo nga muyud-yud na nimo ngadto sa impierno. Imagino nimo? Mo na ayaw abusahi ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw abusari ang grasya sa Ginoo mga higala. Ay ang Ginoo bitaw mangiluluyon. Ato sa ning buhaton mi. Magpakasa sa tabi kay grabe bitaw ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw pod ana. Ayaw pod abusari ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw pod. Kay ana pitay kumpisal. Makakumpisal ta, makadawa na sa tagkaluoy sa Ginoo. Ayaw. Kay di niya kagakumpisal niya. Matagag niya kasi yung hagdanan, ligid-ligid ka, buak imong o. Gawas imong utok. Di ka kakumpisal. Patay kag pinakalit. Nya matug ka, urumon barong ka, di nakakabangon. Nya atakihon barong kag pinakalit, awan na ka, di ka kakumpisal. Nya nakay salang mortal, nya namatay kag pinakalit, diretso ka impierno. Mao na nga ayaw abusahi pud ang kaluoy sa Ginoo. Samtang lig-on pagkaglawas, naa pa kay chance. Balik na sa kaluoy sa Ginoo mga higala. Kay bisag unsa pa nimo ka makasasala, makadawat gyapon kag dakong kaluoy sa Ginoo mga higala. Mao na mga igsuon, mao kana atong tema nga gisgutan karong adlaw. Hinaot nga duna kamoy mapupo mga igsuon. Muna nga di ta kumpiyansa mga igsuon sa atong kinabuhi nga bisag lig-on pataglawas, bisag batan-on pata, ayog kumpiyansa sa atong kinabuhi, no? Kay dili na ba kita mo'y tag-iya sa atong kinabuhi? Nya bawian niya ta sa Ginoo niya pinakalit sa atong kinabuhi. Basta ang Ginoo na rabay maningil nato, di na ba ta kabalibad. Muna paninglan tas Ginoo. Patyon tas Ginoo karong orasa dayon. Andam na ka? Andam na ba ka? Kay grabe kayo mga higala. Lisod kayo mga igsuon. Lisod kayo sudlon ang langit mga higala timan ina. Ang langit lisod yo kay sudlon. Kay di ka musud, di pa ka kasud og langit kinahanglan mo agi jud kag hukom. Di pa ka kasud og langit kinahanglan mo atubangon jud nimo sa Kristo. Mo atubang jud ka sa hukmanan sa atong Ginoo. Muna paninglan jud ka sa Ginoo mga higala sa di pa ka pasudlon og langit. Muna mga igsuon, lisod kayo sudlon ang langit. Kay kinahanglan mo sud kag langit, kinahanglan santos jud ka, balaang jud ka, wa jud kay sala. Mo na mga higala nga mosalig na lang jud ta sa kaluoy sa Ginoo. Kay ngano man kay kita ra ba sa kalibutan, pulos ra ba ni binuang atong gihimo. Wa ra ba jud tay tarong. Pulos ra ba jud ta makasala, pulos ra ba jud ta hanggaw. Mo na mga igsuon nga mosalig lang jud ta sa kaluoy sa Ginoo. Kitang tanan pulos jud ta sipyat. Mo na mga higala nga ang buhaton gyud nato ani mga higala nga samtang buhi pa ta, kutob sa tong mahimo magbinuotan gyud ta sa di pa mobalik ang adlaw sa paghukom. Sa di pa mobalik ang atong Ginoo, kutob sa tong mahimo magbinuotan ta. Kay lisod kayo sudlon ang langit mga higala. Kinahanglan sa di pa ka mosud og langit, atubang usa ka sa hukmanan sa atong Ginoo. Tagsa-tagsa kanato, ako, ikaw, kitang tanan mo atubang sa paghukom sa Ginoo.
Bisag unsa pa na kagamay sa sala. Bisag unsa pa kagamay sa imong sala mga higala, paninglan jud ka sa Ginoo. Mao na mga higala, paninglan jud ka sa Ginoo bisag unsa pa kagamay sa imong sala. Ayaw kumpiyansa higala, bisag gamay pa ng sala, paninglan jud ka sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo gugma. Tinuod ang Ginoo puno sa gugma o kaluoy. Tinuod na. Grabe kay ka may gugmaon si Lord. Grabe kayo ang love sa atong Ginoo. Dako kayong gugma sa Ginoo. Imagino nimo ang iyang anak, iyang bugtong anak, pinalangga niyang anak, iya pa ganing gipadala sa kalibutan aron ka maluwas. Iya ng anak ka, pinangga na niyang anak, iya man ganing gipadala diri sa kalibutan. Ngano iya pa man gyud gipadala kay gusto sa Ginoo nga ang tao maluwas. Pero naagyo mga tao gahi gyud kasing-kasing. Pero timan-i mga higala, timan-i, lisod kayo sudlon ang langit. Lisod kayo. Mauna mga higala, bisag tinuod ang Ginoo na puno sa gugma o kaluoy, pero ayaw kumpiyansa. Ang Ginoo ra ba maghuhukom ra basad? Moingon kay ka maghuhukom, ang Ginoo mo silot ra ba gyud? Bisag unsa pa na kagamay sa sala, bisag napangawat pa kag dagom, bisag nangawat pa kag prutas, paninglan jud ka ni Lord. Bisag gamay na lang nga sala, tinuod ang Ginoo puno sa gugma, tinuod ang Ginoo puno sa love, puno sa kaluoy, tinuod na ang Ginoo manggiluluyon sa tanan, way problema na ang Ginoo mapasayloon. Pero ayaw kalimot, ibutang jud na sa iyong pangutok, ang Ginoo maghuhukom. Ang Ginoo mo silot ra ba jud sa tao? Kay nga naman, bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan jud ka sa Ginoo na. Bisag gamay kudlit sa balaod, di jud ka sayloan sa Ginoo na. Paninglan jud ka sa Ginoo mga higala. Mao na mga igsuon, dunay usa ka istorya matud pa ni Saint Vicente Ferrer. Usa ni sa kasantos si Saint Vicente Ferrer. Matud pa ni Saint Vicente Ferrer, say 60k sila. 60 sila mga 60k? Unsa nang 60k? 60,000. Ha? 60,000 sila namatay anang adlaw, matud pa ni Saint Vicente Ferrer. Imagino nimo, 60,000 namatay sila anang adlaw, gadungan sila kamatay. Matud pa ni San Vicente Ferrer, duha ra gyud nakasud og langit. Ang tulo na purgatorio. Liman ka? 60,000 nagdungan og kamatay. 60,000 mga higala kanang adlaw ha, 60,000, 60k namatay, dungan sila kamatay ni Saint Vicente Ferrer, pero hibulong kaduha rin na sud og langit. Ang tulo na purgatorio pa. Daghan kay mga santos mga higala nga nagsulti gyud nga liman ka nga matud pa ni San Vicente Ferrer, 60,000 sila nagdungan og kamatay anang adlaw, pero duha ra gyud nilusot sa langit, duha ra gyud nakasud sa langit. Halos atong uban impierno tanan. Ang tulo na sangit pa na purgatorio, arang-arang na lang to. Kung ato tong kwintahon murag 5 ra gyud ang nalangit, kay naa pa may na purgatorio. Pero more or less ato tanan impierno. Tanawa ra. Pirting daghanang na impierno. Unya matud pa ni matud pa ni Birhen sa Fatima, si Mama Mary, nagpakita sa tulo ka bata, matud pa ni Our Lady of Fatima. Pirting daghanang makasasala mga higala nga natagak sa impierno. Pirting daghanang makasasala. Murag dahon nga nangatagak nga nangalaya. Matud pa sa bata nga Our Lady, unsa man ning nangatagak, mura man ning dahon. Ingon si Mama Mary, kining mga nakita nimong nangatagak nga murag dahon, mao kana ang mga kalag sa mga makasasala nga natambog sa impierno. Sa ato pa mga higala, grabe kayo mga higala, murag uwan. Murag uwan mga igsuon, daghan kayong nangatagak. Daghan kayong mga kalag nga nangatagak sa impierno mga higala. Ingon ana mga igsuon, pirtirag yung sa kadaghang nangamatay, pirtirag yung gamaya makasud og langit mga igsoon. Muna nga kutob sa itong mahimo, musalig na lang juta sa dakong kaluoy sa Ginoo. Kay tingalig maluwas pa ta mga higala nga musalig ta sa dakong kaluoy sa Ginoo. Nya kanang mga laing relihiyon nga wala masakop sa itong simbahan, ato na silang iampo. Tingalig umulo na, dapata na sa kaluoy sa Ginoo. Maluwas pa din na sila. Muna atong iampo ang atong mga kaigsuunan nato nga mga dili Katoliko nga wala masakop sa Santa Iglesia Katolika.
ato silang iampo nga hinaot dapatan unta sila sa dakong kaluoy sa Ginoo, maluwas unta sila sa adlaw sa paghuhukom. Inigbalik sa atong Ginoo. Okay mga igsoon niya, wala man gyud tay oras mga higala unya hinaot nga namoy nakatuna nini akong programa unya ato lang ning basahon ang naglantaw nato. Emmanuel Set Jacob, salamat brad Jacob sa imong pagtan-aw maayong hapon. G Lastra maayong hapon. Vicente Andros Abriana, salamat brad sa imong pagtan-aw brad. DC Kugtas, salamat sa imong pagtan-aw brad. Danny Kugtas ug labi na ni brad Ninyo Arsenyal, mayong hapon bro. Diba turo ninyo sa Katoliko ang prayer na kapag lumapit ka kay Maria, ilalapit ka ni Maria kay Kristo na kanyang anak, at ilalapit ka ni Kristo sa kanyang ama? Saan sa langit? Sa mani. Ngayon, saan ito mababasa na turo sa sinalita ni Kristo? Dahil sabihin nyo, diba sa Diyos kayo sinusunod, pakilatag ang talata, sinalita ni Kristo na litra por litra. Ninyo Arsenyal, una, ayaw ko pangutan ag litra por litra. Nga asa mabasa, nga kumudangop mo ni Maria, dadon mo ni Kristo. Ayaw ko pangutan ag litra por litra, kay dili prinsipyo sa Katoliko nga basahong jud litra por litra. No? Na ako'y mabasa sa Biblia na isip basihan, pero atong sabton. Doon ay mabasa, pero atong sabton. Ayaw pangitag litra por litra, nga sa babasa brad ko nga muduol tang Maria, unya ang muduol ni Maria dadon po ni Kristo. Ayaw pangitag litra por litra, kay kaming mga Katoliko dili prinsipyo namo ang litra por litra. Tungod kay dili litra por litra mabasa sa Biblia, dili nato sayop dili man among argumento. Naatay teksto basahon pero atong sabton. Kay ang prinsipyo man sa Biblia, Mateo 24:13-14, bumasa ka at sumabot. Meaning mubasa taon niya atong sabton. Ha? Naman na sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1-10. Mo man ay atong example nga si Maria mga higala, nakatabang kaayo mga higala dito sa kasal sa Kana. Dito sa kasal sa Kana mga higala, nahutdan silang bino ang mga kinasal. Unya si Maria mga higala, igo ra giimbitar ditong higayuna. Pero unsa may gibuhat ni Maria, si Maria gyud moy nangunay pagduol sa iyang anak. Iyang gisultihan ang iyang anak pag milagro na, kay wala na intawon sila bino, nahutdan sila bino. Si Kristo mga higala atong higayuna, dili pa unta siya magmilagro anang higayuna, kay ngano man, kay wala pa moabot ang iyang panahon. Mao bitaw niingon si Kristo sa iyang inahan, babay, unsa may labot nimo og nako ni ana? Giigo ra man tang giimbitar. Wala pa man moabot ang akong panahon nga magmilagro ko. Pero kung imo nang sabton mga igsuon, bisag wala pa moabot ang iyang panahon sa pagmilagro, tungod kay si Maria mo nihangyo, wa kabalibad si Kristo. Wa kabalibad. Sa atong unahuna, murag balibad. Kiniingon man si Kristo, wala pa moabot akong panahon. Basta may labot nato ni ana, babay, nga igo ra man tang giimbitar. Pero hibong ka mga igsuon, mura na siya balibad, pero di din na balibad. Sugot din na. Gisulti lang ni Kristo nga wala pa mamuabot ang atong panahon ana, ay wala pa mamuabot akong panahon nga magbilagro ko. Pero kay si Maria man mo inihangyo sa iyang anak, inahan man mo inihangyo, wa kabalibad si Kristo. Kay naa na din na sa Biblia mga higala, naa din na sa unang hari kapitulo 2 bersikulo 20, nga kung ang inahan gani mo'y muhangyo sa iyang anak, kung ang inahan gani muhangyo ngadto sa iyang anak, di gyud kabalibad ang iyang anak. Liman ka na, basta ginikana na gani mo'y muhangyo, ang ginikana na gani mo'y muhangyo diha sa iyang anak, di gyud kabalibad ang inahan, di gyud kabalibad ang anak. Mao na kay si Kristo buutan man kaayo nga anak, buutan man kaayo nga anak. Si Maria mo'y nihangyo anak, pag milagro na wala na sila'y bino. Ngadtong tungura mga higala, ang unom katadyaw, gisudlag tubig, gipanalanginan ni Kristo og nahimong lamian nga bino. Pangutana, nakatabang ba si Maria to? Wala, nakatabang kayo. Kay kung wa pa si Maria mga higala, tagbaw to. Tagbaw ang mga kinasal. Kay wala magyubino, pirtindaghan ang bisita, nya wala nagyubino, nahotdan jud sila bino. Tungod kay naa si Mama Mary mga higala, si Mama Mary miduol ngadto ni Kristo. Mao'y nihangyo si Maria, mo'y nihangyo ngadto ni Kristo. Anak, pag milagro na taon,
Kay wala na taon sila bino. Mauwaw niya ang mga kinasal kay wala na hutdan sila bino. Unya ang sinihitabo tungod kay si Maria mo nihangyo, tungod kay inahan ang mihangyo mga higala, si Kristo wa gyud kabalibad. Kay ang kasing-kasing ni Kristo mga higala kumuton basta inahan na ang muhangyo mga higala. Ang kaluoy ni Kristo sa iyang ginikanan di gyud siya kabalibad. Mo na wa gyud mo balibad si Kristo sa hangyo sa iyang inahan. Muna nga kaming mga Katoliko, mudangop mi ngadto ni Mama Mary. Musangpit mi ni Maria. Mangayo mi panabang ni Maria ug si Maria muduol ngadto sa iyang anak. Muna kung unsay hangyo na mo mga higala, amo og yung sangpiton si Maria, Mama Mary. Iampo mo kami, iampo mi. Mama Mary, iampo mi ngadto sa imong anak. Kay ngano man, nganong nangayo mamigtabang ni Maria kay kung si Maria mo hangyo ngadto sa iyang anak, di gyud kabalibad ang iyang anak. Kay kung kami mo diretso mi pangayo sa Ginoo, wa mi siguro. Kung dunggon ba mi sa Ginoo. Kay naa man sa Biblia kung ang usa ka dautan makasasala, mohangyo sa Ginoo di man jud dunggon. Muna mangayo migtabang adto ni Mama Mary. Mangayo migtabang ni Mama Mary nga. Mama Mary, iampo mi ngadto sa imong anak bi. O mo na si Mama Mary pod mohonghong pod ngadto sa iyang anak nga anak. Na may nangayo nakog tabang. Unya kay inahan lagi. Di gid kabalibad si Kristo. Mao na mga higala. Mao na ang tubag na kos pangutana ni Ninyo Arsenyal nga matud pa niya nga asa kuno mabasa litra por litra nga kung mudangop mo ni Maria, dadon mo ni Maria nga to sa iyang anak. Ay gusto man niya litra por litra, ayo pangitag litra por litra. Kay ang prinsipyo sa Biblia mga higala dili kay litra por litra mao'y atutuhuan. No kana man kung mga laing reliyon hilig og litra por litra ba. Unya kung ato ra bang subalikon og pangutana nya litra pod sila po'y magkalisod. Mo na nga ayaw mi pasudlaan ang inyong argumento nga litra por litra gyud. Ayaw. Kay tungod kay litra por litra unya kung di mabasa litra por litra dili na nila natutuhuan. Ayaw. Do na ko'y basahon nga teksto pero atong sabton. Mao na akong tubag sa imong pangutana Brad Juan 2:1 nganong mudangop mi ngadto ni Maria kay si Maria basta mooy mohangyo ngadto sa iyang anak dili gyud kabalibad ang iyang anak. Okay? Elias Mahilom, salamat sa imong pagtan-aw. Jos Francis Akaak, salamat sa imong pagtan-aw, Brad. O labi na gayud ni Lynn Prindikwi Manggubat, mayong hapon bro. Salamat sister sa imong pagtan-aw. Rian Fuentes, mato pa ni Rian Fuentes. Asa naman ang debate mangkahata Tagalog, gauna-una man kag live. Wa man ta mo hatag og oras. Wala ba ta magsabot og oras, Brad Rian? Kung unsa tang oras sa magdebate, niingon ta nga niana lang ta nga magdebate ta pero wa ta mo hatag og oras. Tingali gabi, okay ka gabi pwede na ta. Pa-schedule lang. Pa-schedule lang asa ta. Lison Andrian Sayri, salamat sa imong pagtan-aw. Lin Printing Manggubat, amin. Okay. Salamat Rituya, salamat sa inyong pagtan-aw. Richard Tabuada Bartolome, salamat sa inyong pagtan-aw, Brad. Niya, salamat Richard Cahulis Madria, salamat. Hala gayama-yama, matod pa ni Rituya. Okay, salamat kayo sa inyong paglantaw kanako mga higala. Unya inaot nga inyo pa kong sundan ining akong mga programa. Kaya do na patay daghang tukion ug tubagon nga mga atake gikan sa mga laing relihiyon batok sa atong pagtuong Katoliko. Okay mga igsoon nga hinaot i-share ninyo akong live na namo GC, i-share ninyo aron daghang pong makapamati sa atong live. Daghang salamat mga igsoon. Nya tagbo tapuhon ining atong programa katin-awan sa pagtuong Katoliko. God bless, ang Diyos manalangin ka nato tanan.